Dugaya po na itong magpatuli, uy. Gulang-gulang na ba ito? Bairon po nagsakto. Ron, pakiabre ko. Agay! Agay! Ron, sirade. Isa ka muna, para last na lang yun. Wait ka! Nani mag-short pan lang ko ba? Lagi pwede mag-short pan kaya matandog na, sakit pa ka na. Matandog. Okay lang mag-brief, magpatuloy. Lagi pwede kayo sakit lagi na pag mag-short ka. Gini na lagi bestida kayo. Open ra kayo. Laing kita na ano, hungaw kayo. Okay ra lagi na. Isang taon. Sabi mo rasa mo tuloy itong nas. Taon na lagi to. Paabot ng good. Sa pakang pa yun. Sakit kayo na ba? Di lagi na sakit. Bago di laki, uy. Tara na lang eh. Tara. Pautik-tik. Patuli na ba? Ikot sig uigon. Tara. Pato. Gusto magkakamatuloy. Gusto magkakamatuloy na. Sunod-tuin na lang ko. Tara na kayo. Naka-desisyon. Wala ta dito. Sunod-tuin na lang Schedule ito. na ta. Basta kabul ba? Di madutlan sa sunod. Dugaya po na itong magpatuli, uy. Gulang-gulang na ba ito? Bairon po nagsakto. Dam, sorry kayo ganalit din ko. Pagdali, be. Pagkuhag dahon sa Madri Cacao, dahon sa Karlang. Dito, pagdali! Tara Dam, ang saan mo ni Dam? Kaning dahon sa Karlang, tambal ni para dili mo katol. Kaning dahon sa Madri Cacao, tambal ni para dili malata. Pwede na kumulakaw Dam? Ayaw sa, gawa ko'y alalay. Tara ba? Uto na, oh. Nangisang na taong ka. Ito, oh. Naman na isundang. Ano mo na ituloy ni mo? Ay Dam, ano yung ginat ni mo Dam mo? Ay, naku, ginahinay. Dali, da ba ka nagpaabot na, oh? Dam, nalakong ba na, Dam? Medyo gulang-gulang na dyan, diba? Aw, pahulay sa 5 minutes. Magbaid ako. No. Eh, siguro-guro ba? Gusto mo ka matuli? Sige, sir. Ready na ka, sir? Pila gani edad mo, sir? 45 naman. Aw, gulang-gulang na juday ka, sir, no? Nanaguro na isubo ba? Dam, unya pa ka matuli. Kaya basin mo ulan ba? Sige. Ipahigda lang guro siya. Ay sir, palihog ko no. Ayaw lang sa kumkuma kay dili man matuli. Sir, lingkod na lang day sir kay murag maglisod man kang maghigda ka. Dali lang sir ha. Ron, pakiabre ko. Agay! Agay! Ron, sirade. Unsa naman mga nang gipaypayan ng Madri Cacao? Aw, para dili siya mahilaw. Naunsa ka? Yaksin ko panugnaw. Sir, sugdan na nato. Ibikangkang lang gamay ron. Alanaylo, Ron. Ibikangkang lang gamay ron. Sugdan na nato ang atong tuli. Ron, ibutang ang hulmahan. Ron, isa ka muna para last na lang yun. Wait ka! Sir, inana ra kadali. So karon, tuli na gyud ka. Wow, congrats bang. Tuli na yung ka. Tara!